Ah, hello mga kanoa. Welcome to my channel. Today is another day. So, today kay break time na to karon. Na ako diri sa lugar nga somewhere nga masuroyan diri sa Japan. So, ang atong content karon kaya ako ipakita ninyo ang flowers, mga nature diri sa Japan nga nindot tanawon. So, hit the intro.